Mga resorts sa Samal Island naghinahinay na og bawi karong luag-luag na ang COVID-19 ang guidelines sa isla. At ibalik si Jandy Esteban. Kamatikdan nga midaghan na ang mga turistang nagabisita sa Samal Island. Gani daghang sakyanan ang makitang nagalinya nga musakay sa barge paingon Samal. Sumala sa lokal nga panggamhanan, hinahinay na nga nakabangon ang ekonomiya sa isla tungod sa pagluag sa COVID-19 restrictions. Gani miabot na sa 113 ka resorts ug uban pang establishment ang nibalik og operate ug gilaumang mas mudaghan pa. Na ay mga inla kanang gihimo lang nilang murag private lang na mga beach o mga inland resort karon nag-apply na sila og business permit, ginapaabli na nila. So I think it's a good sign no na we are really slowly getting up. Kining resort sa barangay Kinawitnon, hinay-hinay nang nakabangon gikan sa pagkalugi tungod sa pandemya. So thankful tungod lagi sa dili man sa ingon nga nakabawi na jud, but at least there is progress in the especially in the inclination of our revenues. Gipailawom sa Alert Level 2 ang Samal Island apan gilauman nga ma-downgrade na ang status niini sa Alert Level 1. Kauban si Melcol Menares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.